Mo ni napalit nimo sa DIY kapalong buknoy. Unsa may ngana ni? Art and craft. Unsa maguning mananapa ni nga na may mga liter-liter ning unsa man ning style ni nga mga bag-oro nga di naman ta kaila, di naman ta makasabot og unsa ni. Unsa pangalan na ni Buknoy? Ambot doy, unsa pangalan anang mananapa ana oy? Unsa man ka nagpalit? Nagpauso ka ana. Wa man di ka kaila ana unsa nay pangalan anang mananapa na? Na unsan man taong ka oy? Ayo pag balingag ba? Gago! Pangutana dito, si pangalan ana. Na, maron. Ay, ugma na. Hapit na mungit-ngit, basing nagsira na. Tama day Buknoy no. Nakapuntos pag kagamay ba? Hapit naman day ngit-ngit. Siniguro gid ron. Sirado na gid ron sila. Sapay pangutan-an dito melag. Nay magpundong gwardiya dito. Otro po siguro ng gwardiya diya. Wa na kailangan kung saan mananapa na. Ayo pag patakag yawit doy, maulawan punta nimo. Woo! Sinaw, itong iuwat. Sa maguning mananapa ni. Sa man ni Buknoy. Naa ni bangag? Wa mang pinakitang bangag ani bay? Oh, naadoy. Naa din ni bangag ni? Wa mang pinakitang bangag oy. Asa mang bangag aning mananapa ni? Kagwa nga di ay. Ay! Kuan man siguro ni. Katong maning bid sa una bitaw Buknoy. Katong ginahimong porsiras. Mao man siguro ni beads man ni siya. Katong maning giusab lang nila ron, gibutangan lang mga liter-liter, pangalan-pangalan. Beads ni Buknoy. Wapo di ay no? Unsa na bids doy, makaon na. Unsay makaon? Maog yan ni siya o beads man ni. Mao ni beads, giusab lang ang dagway ron aning mananapa ni. O tanawan lapad katong sa una lingin baya to niya na ay lingin sa tunga mao tugtuhog. Aw, di ay abi pud na ko makaon. Pasiaw pug ka di ay Buknoya ka. Di pug ka pa lupig ba. Oh, testingan ako be. Matay di man matunong ni asang bangag ani. Amoy gidangat tidyog ko ka himuani ba. Asa man ni dapit bangag ani Buknoy. Unsa man na doy, dili nimo maklaro ang bangag. Dili gani no. Hilam-hilama aron masakpan ang bangag. Na, maron. Pakiyas di makita ang bangag. Sao man ni paghilam-hilam ni nga gamay magbangag. Bi, ako bi. Lusot na gidi ay. May jud kamo hilam-hilam Buknoy da asang bangag. Meanwhile, Unya, Buknoy. No man na? Humana, finish product na. Wow. Unya. Kuno sa man na nimo ibaligya? Unsay baligya? Unsa man ako suoton ani kung ibaligya ni? yari ka!